Bisaya kayo. Bisaya ra di gapon ni. Nisulod na ba siya? Nisulod na. Na siya na isunod ani sige. after. Wait, Anyway, wait, ito may nang belta mo na niya, ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Junior. Basta mga junior! Gahi. Good morning sa tanang mga junior, apil na ang mga senior. Atong buwelta hato gato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamin C nga sa COVID makabalikay o sa itong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na kini sa mga nag-unang drugstore o mga pharmacy sa Miss Or o Cagayan de Oro City. Kay Bern, ang atong pagkaistoryahan karon kinahanglan health workers panggaon. Ha? Usa ka nurse ang mitug-an kanako. Kauban niya sa ospital, grabing kasubo. Tiaw mo na, nga samtang musakay na siya og jeep padong ospital para mo duty. Dunay pasahero nga di siya gustong pasakyon pre. Ha? Ining kanahan pasahero sa ilang pananaw daw ang nurse gabit-bit og kagaw. Nakurat ko sa maong istorya. Kini nahitabo kagahi Bernie miaging simana pa. Kay di ana dapat ang sangputanan sa health workers ta. Kay kung doon na may damak sa maong sakyanan, dili ang nurse, kundi silang mga kanahan. Let me educate yung kamong mga pagahi-gahi. Aron inyong naong dili bastang mga hiwi. Ang mga health professionals gaamping na pirmi sa ilang panlawas. Aron pud sa pandemya sila pirming luwas. Kay kung sila magdinaghag sa ilang trabaho, daghan na baya nila ang na-rest in peace mga sano. Kinsa pa man daw mo atiman kanimo, labi na kung ikaw ma-ICU. Mga health workers, ayaw in town ninyo sila pasipad-i. Kay ilang sakripisyo sa ospital, arang nagyud ka grabe. So kadbaya may ulbo kini nga pandemya, trabaho silang todo, wa gyuy luya-luya. Sa mga health workers nga grabing antos, kami kaninyo saludo, apil na ang mga santos. Kung doon na kami kaninyo magtinambaluslos, isumbong sa mga otoridad, aron sila atong matamparos. Unya, kamo mga pasahero o publiko nga mag-inarte sa way oras, kinsa man taon mong gahilas-hilas. Sa sunod nga na amoy madunggan o makita nga ingon anag taras, ato silang dauban human bubuagas. Or pwede po ato silang patulgon, sunod lang sa mabugnaw rehas. Time.